ここ行ったことがあるよ。何回だよ。Hi guys, padungtag donkey. Dalhon ta mo donkey. Ngaritag donkey guys, kay naay daghan diring paliton no. Na problema watay kwarta. Bitaw natag donkey guys kay mga onmig kapa sa Kapasoshi ba among celebration sa Mother's Day. Bitaw Mother's Day man nun, pero para kay Akio kay ganahan gud sa Akio mo kaon og ikura, so arita diri sa Kapasoshi kay kuan man diri bullet train ba para ni Akio. So happy Mother's Day di ay sa tanang mama, labi na tong mga mama nga doing their best. Arita diri mo gawas guys sa speakers ay kay ang katapat kay bench, mabanggaan dyan nato ang bench watay kabayad. Nice, sana all bench. Nanata diri guys, donkey. Donkey, do donkey. Di sa Japan guys, kaya nanay mga inaani nga vending ba, vending machine nga mga pagkaon ay. Naanaday ta diri sa donkey guys. Mo ni hitsura sa donkey, inja padung ta dito sa mga toys. Palitan na tog toys sa Akio. Mother's Day man taron oy, para man tarong adlaw pero kang Akio manon. Pero okay ra kay kalipay ba na to ang kalipay sa tong anak. Na diri sa mga gipangita ay mga tumika. あ、これじゃない？ mga tumika. さあるやつ。これじゃない？ Nay sa gastiro no ako. Kani daw isang gusto pero kanila tong paliton ay gamay. Kay arong brato ra ba? あくんこれ持ってるでしょ？カニクル。 Makasabot naman guni sa Akio karon guys, istoryahan og kanang brato lay paliton. Basta toys guys, limitahan nato kay maguba ra man gud sa kumapul-an na ba wanay bili. Sayang ra ang kwarta. Inja kalingaw ra ba permi ba? Sige inja palitag mahal. Sa una pagbata pa kay di pa man to sila mapugnan kay hilak man. Pero karon kay makasabot naman si Jaing nun og brato lang ang paliton. Hitotsu dake no yasu no yatsu ne. So. Hoshi? Inja sore wa Akio no tanjobi toki ni ippai hoshi da ne. Mata ne. Wakata. Mata ni ima wa hitotsu dake no yasui ne. Wakata. Makalimutan naman ko na ni Jack guys. Masig mo ingan Jack kani. Karang mo ingan Jack kanihang gusto. Ini kasunod kay makalimutan na ni Jack mo nang okay ra gipalitan kay makasabot naman si Jack. また今度な。全部欲しいってママ。全部欲しい。なnaman jud na全部欲しい。So daghan kay ka gusto na. Pero makalimutan na ni Jack guys. Di na sa mapapalit sunod. Kabaw na kabata. Kaya itong yalaw nga patanawon si Jack, di naman na si Jack magpapalit. Di ka mga na dira. Gusto mo tanaw sa gidira. Ikuan mo na guys. Ganahan mo salo dira guys. Akang, kori hoshi? Iyo, kori kati iyo? Ay, lidi. Nakapili na sa Akio. Isa ra isang ipili na ay. Buta na mong gud guys. Di para sa una ba nga muhilak kung di mapalitan. Karon kay makasabot na si Ja. Si Papa ang nangitay chocolate para na sa Akio inigpulit. Ay. Si Akio naman nuloy na muna. Swadiri ang gipangita nga chocolate. Ayan na guys. Mora ni napalit na Akio. Ay, may si. Ay, tulura ka buo. So, giwado ko aka. Sushi. Narang sushi dira guys ay. So, dirita. No more toys na. Enough na na. Nata diri guys, magkuha tag priority number. Nata diri sa sulod guys, paabot kay daghang tao kay lunch time. Time check 12:42. Sorry hoshi kata no? What will you say to mama? Ha? You're welcome. Kuha na guys, 1:25 na. Kita na isunod. Our turn. Okay. Let's go. Ata diri guys. So muna itong seat number guys, 45. 45. Kura. Wala mahal na kaado guys ang mga kuan guys. Sushi. So, mahal na kayo siya guys. Sorry to, hidari papa. Ako rin mo. So, wala mahal na ni John. Ayasay mo rin. Pero mahal na kayo siya guys. Halos mo times 2 ang price. Papa, watashi kore. Ako rin tanan dani. Kore to. Kore mo.
Akang, bullet train is coming. Here comes our order. Akang itadakimasu wa? Bye-bye. Ultimate favorite na kiyo. Nanatong order guys. Coming. Bullet train. Muna gusto niya kiyo. Kaya na bullet train. Guys, ning mahal ang price. Pero ang size, ning gamay. Chop gayin natin. Papa, di ba sorry, wataka ko natin na ini. Kuha sila juice guys sa drink bar. Niabot naman na itong order. Ay, huwag ko kabantay. Agay. Okay. Bye-bye. Na natong order. Alaoy, yung gamay na dyan siya guys. Kawai, di ba ba? Kino, putitito. Careful, careful. Careful. Careful, careful. Oh, Papa. Anong pili man ka na? No. Ano may problema ni mo? Ning mahal na mga palito na. Ay, consider yun. Amanuski, Zenbonuski. Wow. Salmon mukbang. Iyo, sate. Ready iyo. Bikangkang. Japanese style nga bikangkang. Tabete. Nabot ng pang last na order ni Akio. Shrimp. Ay, otos-chow ka. Papa, Akio, gaidos te. Kuway, mata otos-chow. Okay. Order niya. Ihatag ni Papa. Guhan lagi kaon ay. Tumo na itong order guys. Pay time. Naguwan guys. Nani aka? It's raining men. Mag-sleeping beauty among palangga. Padung ta guys sa Westoria nga mga flowers. Dalhon ta mo makakita mo ng mga buwaka kay nag-bloom na sila guys karon nga season. Unya itong nagian, nature, nya nagulang, nagtaliksik. Nature plus clouds. Miyari naman mi diri guys katong mga last week insabi mig na human na og bloom. Wa pa dito nag-start to bloom. Janing balik na pud mi karon kay nag-bloom naman. Hapit na ta guys, doon na ta. Nature oh, nindot ka sa nature oy. So na ta guys, abot na ta sa unknown place. Bitaw ako kay pa kung sa nga nani nga place guys. Basta kay na diri shrine. Then na diri mga flowers kato ay nag-bloom, mga violet glow, basta something like that. Ito, so nanata diri guys, nagyo pa hapon na mata. Pukawon ba kana nato or sagda na lang nga natulog. Here comes the flowers. Yan. Muna ang shrine guys. Aw temple ba na or shrine among giyanhaan ni aging simana. Then mo ni ang katong mga flowers guys. Abi mig ko ana naghuman na ba og bloom. Wa pa dayto nag-bloom pagkari namo. Nya mo ita guys, aron makita taan ang daghan kayong mga flowers ng mga nindot. Wow! Wow! Look at that. Nice kazo, di ba? Nay puso dira guys. Aw diday na puso ay mga timba. Nay. Mo ni siya. Ay white ay. Kani man tong katong nagpicture ko og pink. Wala na flowers karon. Unsa ka na humuta oy. Mo ni siya. Look at that. Nice kay di ba? Wow. Nice kay guys. Wow, mo ni gitawag nga Westoria. Wow, di ba? Nice kay di ba? Wow. Wala lang si Papa. Wa may magpicture na to diri mangita tagpaagi nga maka-video tabi. Mangita tagpaagi. Wow. Asa man tong daghang buwak? Wow. Kuya ra ba kung sanina okay kuan pag army ni Papa. Nindot ta diri. Mukat kata diri guys. Araw magakuan ta maka-picture ta na ay. Diba? Wow.
Mantagbo ang nani oy, selfie ba. Ani naning yung taon makakuha lag nindot nga picture. Ningkat-kat mo ko diri guys, ningkat-kat ko sa bangko. Na atong shoes, kat-kat sa bangko. Dara mga flowers. Sariling sikap. Hinduton to daw muling ko doon sa mo picture. Pamantay mo picture eh. Mangita tagkabutangan nato diri guys kay kapag gusto may paraan jud na per me. Mangita tagkabutangan nato asa nato masangit ang tong cellphone. Munang igamit guys og gisandig ko das camera. Kapag may gusto, may paraan. Umuta sa flowers oy. Umot siya guys, alita diri sa mga puti. Sakto na to kay murag kapoy na kapoy man din ning cameraman ay mag photoshoot ba kapoy. Umuta oy. Ini oy. Wah, kuri hijang. Shiro ito Murasaki. Sugoi. Daghan kadtog mga bees diri guys, so nagtingog ang mga bees. Nagsip-sip sa mga kuan ani ba, mga gata sa buwak, gata sa buwak. Moni ang white guys ay na mga bees. Mga bees. Naglupad-lupad ang mga bees. Then ang violet na dito. Wow, sugoy. Humot pa jud ka adto. Hindi man yung makatagbaw oy. Hindi ay mas daghan diri ay. Wow. Wow. Speakers guys kinapod ay pero na ay menteryo. Wow. Luton ta din magpaso-paso nya daghan ng mga tao muli ata. Di siya makatagbaw. Guwapa kayong mga buwak guys. Pero muli na ta kay nagpaabot silang papaog sa kiyon. Daghan na po mga tao mawa man sa ta magsing-pusing ang mga tao baga sigtan aw ang mga hapon. Manam siguro sa buwang siguro bayana kay sigat mo sa cellphone ba naning kamot taw picture sila na yung mga picture nila na yung mga cameraman dito kita ako na taon isa si Papa sa kiyon natulog. Papa gipangutan na kung Papa nagampo ba daw kuno ko dito sa temple kay temple daw ni nga tag-izani ba? Wala, yun sa eh. Okay ra, foreigner man ka. O mo kay bawg apil pud ay basta kay akong ari diri karon kay buwak ra. So maura to guys, nalingaw ra ko basta sariling sikap ba ning kabot nintan mga kuhag nindot nga picture og video. So that's it guys, unta malingaw pud mo makakita ani nga mga buwak. Muli na ta guys. Kay alas 2 na diri. Ningon siguro to. Oh, ningon siguro to mga hapon ba nga. Okay ra po kaning bayana. Di ba pa? Bisaya mo hanashi da no? So, Bisaya ko hanashi tayo. Nani bo? So, video to tiyari tari, shasin to tari. Oh my god. Mashiro ka tayo, Papa. Ipangutano kung Papa kung naka-video ba daw kuno ko, naka-picture ba daw ko. Uy, kamot to eh. Kuan mo data. Gen Z, millennial, unsa ba? Basta ka naka-picture ta sa panahon karon sa generation karon selfie ang uso, di ba? So wala na mga tiguang dito ba na may mga tiguang mga tiguang mga ubasa mga ujisa nakakita o magatawa na lang mo ujisa to ubasa ang tatsi wa watashi no koto wakaranai desho Papa wakaranai kara daijoubu desho Nandi Papa wa hasugashi da no Papa wa hasugashi da no ingon si Papa ang mga hapon daw di daw no mag selfie chiga wakai tachi no nihonjin mo so desho yaru desho ima no jidai wa yaru hito iru yo Papa oi oji-san to oba-san wa shinai kedo de mo wakai tachi wa yaru hito iru desho pangutan ako ni Papa kung nag-picture ba ako dito, nag-video. Oo, yun sa purpose niya. Tugot na dito kay para maka-video, maka-picture maning kamot. Ito, mga itatagpaagi. Bahala na lang mga taong nagtanaw nato nito, mga hapon o mga tiguang. Bahala na to sila. Basta kaya ako maning kamot kung maka-picture, maka-video dire. That's it. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone! Happy Mother's Day!